Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gebu so pagarinyo aya ingaranian na si Abdul Hanan Magarang Tagu. Makapupo na ko sa Saudi Arabia ko ay maana na miya kalabi 20 agulima ragun o miya kalabi 20 ragun. Si Kuya Mana na ini po ko 94 na miya kasunga ko sa 84 na miya kasunga ko sa Misr sa Egypt karuwa kan miya pasad agyang kay Kuliyatul Alam Sahafa agyang kay Mass Communication pad mana na iman tuwa masan na aya malaap kigupian Kuya Mana na di kambieta ko mga pagtaw. Mape niya oras, mape niya gawi agyang kaya kapakap mipitiar itano penalamatan na naging atitaningan si agyang kaya media yang kaya area kana si Khan, Aga Khan sa agyang kaya kaimbetan niya kami kaya padai kuya maanan si agyang kaya masatano na giai dumadait ko ay mana na di kambi ta ko mga kamudaan ka si iya mana na pagkailay sumada apimbarang mga katao ira inusar si ko ay mana na kapagandad na langon katao na kapakaya mapagandad kasi yang ga yakini baguag yang ga internet yang ga tuniran sa social media na yang ga iya mga kamudaan na iman to na pada siran din na manan na pugusar si sa gengga mas media. Yuti patot mambu gengga ya manan na makasasangan si sa gengga ya di kambiata. Kipepenulun ko agama tanu na kepakai mau sarai kaya sabab ko kagaan ayam mana na kipkilakit kapag ilaya ko ayam mana na mapia ayam mana na dingga di pamanutul udi nagyang utang mga information apa makalangkap naka si sagyang kaya masatano na sabab sagyang kaya dunia na barang-barang ap kesagbuna katao na gyang kaya media yang kaya internet na kepakaya rungka din na pkise so mana nakabaya ka pupengnal naka matatabusan so mga Quran, mga kitab, mga tafsir pimbarang aya pa na mana na mimbalu ya dictionary umani isa kaya kepakaya roong ka din pengiluba agyang goto ading kakatawan abasa so gyang iya programa agyang iya pagaritan wariakan na isay niya mabeger aya mana na kapunggod na iron umadak lataw kenapa si ikumyaw na tanong miyaw na amasa dataro pa ma agyang iya kya pakan jihad kian jihad mga pagaritanong na miya pasadiran mini dungko iran agyang ko to mala agalbak kuya mana na kya pakin jihad na iman to na kapunggunaan mga ngunguda yang kaya gupen na pengibebeg mga mata na aya kagan akapunguna iran si na pakokit si sa gyang kaya social media gyang kaya mana na kailay tanuron si sa gyang Facebook si sa Twitter pimbarang apa ma aiman to abagu kaga na kipkiran pa niya api agi ang gayo pa man na baka din pengiluba sa galba ka na maga nakakilay ang kakagiman to na inibetad ini daftaran na tiago iran si isa gyang iya internet agyang iya mudi na website na maga nakapakato no taw so di mangiluba sa galbak yan amakang anggulalan si isa gyang iya internet sa kamao tumambu aya maana na so galbak upama ang mga pipia api anto na ipenulon ka si ko kauyagan na maga na kipkiran pa niya banda kaya tokonyo limu Allah Ta'ala miya appointed ako si sagyang iya pangay po sa ulan-ulan yad nga presidente si Presidente Rodrigo Roa Duterte na inappointed ako niyan apad ako si sagyang kaya Amadabang isa director si sagyang kaya Amadabang taman sagyang ko to asi ko 12 ko December na
confirm ako aging mga directors nga bakuiran din inelect vice chairman si saging kay aman na bank. Sa bapro na isay ni kapakay ay aman na ura sa mafia mi panulo na karkano aging nga iya Sharia compliant banking abu finance kakagya apian tunad ni inged apian tuna society mujtama na ayat niya man na kinirampay niyan si sagyang gota aptaian na aya mapkinanglan yan naging goto at tenor sa giyang gota kawiyagan yan na isaw naging kay amana malaso katawin yuron banda kapakay aloy na kan siya giyang gota kater wallahu ta'ala ka-importante agiyang kay si matagu agiyang goto mga kawiyagan ka si sagyang kay bangko ka-islami uway kagiya kaya leman upama so katawiro na tabiata na lumiyangkap agiyang kay kapriba na isay niya kapakay mibulong tano sa ngawida akal tano. Aya pitiru Allah Ta'ala ba'ada a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya minar riba fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin minallahi wa rasulih. Yang kanan na ayat na miyakap na penadanan ayat. Pangnita so kapakay malunian kalilipatan nakatanudan yan si saging kaya katipsiratan nurun piang pamana ini tawag wallahu ta'ala kung mga anak paratayan yan uway akalakan niyo sa wallahu ta'ala tigan nagu awa inyo bagak niyo at tigan agyang kanan amiyang lalamba si isagyang kuto at tamukiyo akya pakakityan nakapriba kagya si ko masaw jahiliya na dimag adna okit adi kakuyagan ng mga tao dira di nakapribaon na tigu Rasulullah at iyan na kuani wagyang kanan namya lamba kung mga pirakyo na dinyo praksis agyang uto ad naribaw. Kuha. Tundugro Allah Ta'ala at iyan fa in lam taf'alu fa adanu bihabbi min Allah wa rasulih. Upama tiyang kadini yung gulaw la dataragyan gaya paman nakianda kalian na aya ini ordiru Allah Ta'ala na declare nyo kirana tiyan agyang kutuwa katidawa war declare them agyang kutuwa war aya mana na aya din amip tidaw akan na so Allah Ta'ala na gusto siyo buyan so aya tafsir sa agyang kanan ayat na aya okit akapakip tidaw upama na po na mabaloyin ka ayang karidwe so Allah Ta'ala na pakatan aniyan agyang kutuwa mga ala apit na datar agyang kanan akapten na agyang ga iya mga earthquake agyang ga iya udi na agyang ga iya mga typhoons agyang ga iya pa mga pangailay tanong si isa agyang ga Mindanao na miya katundutulog si isa agyang ga iya pirawla na iman to basa ani uman pito gawi na linug agyang ga mga darpa uway na nanapkagdam tanong si nagyai na piyakito ko andar katanod ni Wallahu Ta'ala kapakay amay ka kalipatan tanubod kaya man na ditano tagun sa ginawa nga kapriba na kapakay aso Allah Ta'ala na sugatan tanon niya na malatiw ba kenaba yakap kila tanuron na pumakaw masay ang mga malaikat akisisinapang kaayabu apnulo la niyan na pakauran niyan sa miya kabugbuger na diniya na pataan na kigalad suingad udi na ba niyan din kuyunga agyang ko to ingad na kida pangautang ang mga walay datarang nga miya ngawlawla si sagiyang kaya mga ingat sugay giyang gaya amana arakatanwai na kagiyang penangaran yan na sarig na isa sarig arakatanwai kagiyang kaya atamok na basta ibagay ka Wallahu Ta'ala na sarig na kanabang atigo sa walay amay katago na kasawalay adip mang kangguna lumadaklataw na miya padakap man sa giyang utam miya kalala adusa agid na utapirakyan na ayaw din pakasiksa jamori alungan ay patot kutamok na tiguong kuwayam ana na kesariganon kaanon makautang sa mga pobre yang kuta sekat na ada na yaman na namibigay kung mga tao kapapatotanon kagyutod ni kapakalaba agyang kuta piraka banda yaman na pangnita ko Allah Ta'ala may ito ay oras na kapakayaan mo ki umatano siya ang mga pepya pamikiran ang mga tutul mapya kasangkapan kiyugupian sa isagyang kapandibila pa kapakaisga ko kapagingid kapayamana na kapumugi sa mapya ang mga tutulang kong mga kalumbayan na misabab si isagyang gaaritano na ayama na napakalaan Wallahu Ta'ala so ipumugay niya nun ng mga kamapyaan na amala na ibagay niya nun agyang kutayamana na kasisyapan niya nun salam na kang skanubo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.